Mutawag na jud ko sa Office of the President or 888 ug di jud na mamadang papel ron. Kay mangaway jud ko dito sa ilang opisina ug di jud mandarong adlaw guys kay grabing maka na may gasto. Da guys, iyo sa Tagbilaran. Kami Tagbilaran niya. Liman ka sa mong papili sa Dugaya na, hapit na mo 5 months. Hi guys, good morning. Ako na pud ni, welcome sa channel. Karong adlaw guys, mo adto na jud mi sa Tagbilaran. Bad or good news og madabad jud ni bad ug di mada og good ug madaning among papilis guys. Nga kita man kamo sang naging vlog nga nangaway ko dadto sa asesor sa Valencia. Karon mo gyapon ni guys ug di hapon mada mangaway gyapon ko ato sa asesor sa Tagbilaran. Marang istorya ha parehara. Nga di na jukuron magpaarkan si kagi. Napuno na penget nako. Tiya guys, tricycle rami ato dami sakayan sa van kay magban rami. Kaya abot na dito sa Tagbilaran, naman na to sa driver name si Nilo. Tagbuon rami guys kay namang pudze tagbuon na to kay maabot pud ag yayan karong adlaw guys. Diya, pero agamo jeng purpose sa Tagbilaran agatuga jeng deklarasyon lagi nga lugasan na mangi-file. Diya guys, see you sa Tagbilaran. Diya guys, pilaray oras diyan nami sa Luway. Diya din sa Luway guys, ganahan jud ko dani mag-video kasagaran jud mari kog Tagbilaran mag video jud ko dani kay ganahan makamutanaw dani diya. Kanhan lagi putas mga nahitabo dani kay narabay namatay dani sinagi kadtong na puan lagi ni. Ning collapse man gud ning pikas dinhi guys. Mga wa na kahibaw. Mo ni kasagaran dani, ma-traffic si Ja. Ako kay bangon ng ma-traffic ni Ja og basaan ni nas padung nagtulay. Ja guys, ang patanaw ninyo dyan ha ag mga kuan. Saringan taninak kaning mga nagluto-luto na ning karinderya. Kaning kananan ba? Floating. Nada ni skilid na gyapon yung mga floating Ja. Nadanhi ang kuan mga bakal guys nga katunggikan sa nahagma. Nadanhi nakatiwangwang ranza na po yung mga nagkuandanhi ka ng nagtrabaho. Diya guys, sa tangil naman ninyo kung sa'yo metabo dani nga to sa assessors karon. Okay, marag excited na ko ron mang kuandad to. Hi guys, tapos Nilo. Awang kuan ron. Diya guys, karon mato nami sa assessors. Diya, nagpasundot nami sa driver name kaya naman sa driver dira sa Tagbilaran. Kay karong adlaw pad guys, maabot pa dagijang yaya kay mingaw na kong nidya. Pero mato sa mig assessors guys, kung sa may tabo dani ron. Takot na nila. Nangaway pa ka? Nangaway pa ni dito Valencia? Valencia. Nangaway. Mong araw yun. Ayaw, ayaw. Di. Istorya ba? Pinalita yung katarungan. Liman ka sa mong papili sa Dugaya na, hapit na mo 5 months. Lagi, dugay kayo. Imadag. Yang problema ra ba din nila na nila ang sala. Wa nila tarungag basa, wa nila kuan niya pasapasahan kag nga na niya. Napay dangog sa kanang hawan. Ay di. Kana pay pinakadangog. Di mi mo da di kumuhatag og dangog ako kani akong kumo. Dangog. Di pa dangog sa Dangog nang hawan bitaw pangtag. Dangog mo na pero mas dangog. Pud kinahanglan pag nagdangog dagko sweldo. Lagi duana ila. Dito ko mo iyag magatag-hatag nga na kay kita nagpasweldo diha sa kuan. Gobyerno gud na sila. Tubag mi siningkahay. Singkahan doon na siya. Bisag pinakadako pa sa siso. Ako nahadlok. Manad mo na sila good. Kaning si Jamo atubang. Pa ito ya. Di matabang na kung pa ito. Ako atubang be.
pa ito ya. Karon. Iroon yun. Lagi. Di madag ito iroon. Karon naging balika. Tanaw lagi nila nato ron. Kaya ni promise nga karon nihatag liman kagi pabalik-balik na mi. Yan ang ayaw ko. Yan na may nang ilaw ilang gastog tagbilaran sa kalibo pamasahe balikan do kami. Dalik pa. Karon lagi ay. Ano mo na pabalik-balikon? Karon lagi na di kanay lagi ron girahon lagi na nga sa tagbilaran gira galig Valencia. Baw bitaw ay ka stress diha kay ako'y matubang. Ngayon na mag-ibig. So ka, yun hadlok, di mo ko kamadlok kay kanang nakas katarungan. Katarungan. Mayag na mawira kago kay wa sila problema. Ay bawon ko na tagon sa problema nganong yun ana. Gahon ba ni malim ni mag. Ang problema, ilagong problema naingan og ag taga si Sur Tagbilaran ko Anjos Valencia. Yan na ngadto mi kamong kan di pa da. Pasa-pasa. Umubuto jud ka. Di ba yan? Pasa-pasa. Okay ra pag di man ta ko mga kuan gahapon. Ngayon pa nga ihatag pagpapil kay kami ray magdas Tagbilaran no gihatag. Nga ang tagiya sa Emilio man. Buto lag deklarasyon ra nga naon pa nila abuton pagtuig ay. Puti ba? Yawa lagi. Paano yun? Hi guys, diyan na jud mi sa assessors karon. Ako di magdas papel guys pero maglisod ko og video guys para nang ipadaplig ang kon kay basing bawal. Unsa ma'am? Anong ningin man ang taga Valencia nga marilis ko no karong adlaw ipasalig na dyan na gahapon kay didto ko sa Valencia. Ang problema ninyo ma'am, sige magtulog-tulog mga tao. Unsa mo yun magwa din ni. Way mo perma. At saman ko din ni mga tukta mga to sa office of the president. Tawag mo na komisyonan. Sa'yo, mag-ijak distraction, nga mga kanan siya. Balik ang papel. Iluwi mo, nga kamoy, nalangan. Ma'am, grabe dyan namong pamasahe urot na kamong alis siya mi uli. Nga pabalik-balik mi. Okay, sige ma'am, amo na naman ko anang resibo. Kay, matawag lang ako sa 888 at sa office of the president at tumin. After 5 na, sila makauwi. Labi na kayo. Kayo, nagyahin, talibon. Ano lang ito na ko ang papel. Tawag. Okay ma'am, amo ko anang resibo. Hindi na laman may, kaya ato na may mukabag sa office of the president. Ato na lang mo ipalo up dito kay mutawag man sukuron sa 888. Hindi na dyan na marilis kung adlaw. A few moments later. Ja guys, after wa pa 5 minutes guys, kay nasuko na lagi ko. Ning pumutawag na ko sa 888. Ning kalit og tawag, pangazwas imong ID. Kay i-release na day ko no. So kinahanglan mahadlok ra day sila guys og mamutawag ko sa office of the president. Katong naging semana guys, nga ni dinhi ningon nga agka si Ma'am Sheila kuno absent. Mao nayagingan mao wa gyapon may makakuha. So des naging semana. Wala daghan lagi sila ning mga pasamangin lagi mga istorya. Nanaraman din ta dihag papel. Siya guys, kanang mga empleyado sa gobyerno dapat maserbisyo publiko din sa mga mga katawhan sa mga tao kay tax basta sa mga tao gipasildo nila di sila magngana kay makita lagi sila katapat na. Hi guys, uli na mi. Goodbye assessors. Kuha na din naman guys. Dita magsinigitay, sinihagay mang history ang natag-office of the president. Ato na tama na mga dugtabang mga awas man di ay. Kuya ko din yung mga kuan guys. Mga kuan. Kami di din mga tawag padangag. Okay. Amag kinamo amag idason. Pumunta guys kay lalis pa ko. Magawas. Radyo man kanil nila kog mo pirma. Takunos talibon alas 5 na mo uli. Sinigitay na po ni sa badji. Dali ra madi basta isod ka dayon di mo gawas. Hindi dai guys ang padong nami uli.
Mo ni kuan din sa Tagbilaran. Assessor's office. Kabaw ka na. Kung di ko mag-inisagnak, di na mo gawa simong papel. Kaya tanaw, wa sila kay baw. May record ani. Wa sila kay baw kanus ha. Anaul. Yalan pa day kuan. Di mo gasad na. Wala na kasi naman guys kay di pa dito to. So aran na nangisagan ay itak na ko. Matabang. Madag man sila mutawag tas kuan di ay 888. Kasi sa presidente ta manawag madlag di ay release gid adon. Dito tanawag ba dyan kay tang nana to si tawag na makanis presidente patay ta dani no. Diya guys, ang kalibgan, kainingin sila nga walagi ko nimo perma kay tos talibon, di isuwa sila kay bako na sa kauli, basing kuno kinakuan alas 5 na. Pero pag na ha guys, nga mo tawag ko sa office of the president, ang kalit lagi na ining pirma sa kuan, papilis. Karang kuyawa lagi, mo nay kuan, lesson learn nila dari sa assessors. Wa pag pila ka minuto, so 5 minutes. Nangazo nag-ID kay ibuan ko nilang paagi di ay, naraman di ay na. Ciao guys, thank you for watching. Bye bye.